diri. Ayaw sigsagit pa, makurat-kuratan ta. Huwag to tayo la-search karon na lang tayo ginahulat nga ka ng misyonaryo. Kinsa man na? Hulat-hulat lang ta. Ngano maghulat pa man gyud ta. Unyang mo abante na telecharge ay. Maghulat gani tano kay natay protokol. Maghulat lang ta, kinsa yung ipadala diri ah. Dugaya ko si Agent 3. Relax lang gani no. Time sa Agent 3. Na ako'y nabantayan ba? Bago ato mga uniform no, nindot kayo. Mahal kay patayaan eh. Kabalo man jud ko Agent 3. Nagisuot na ako ni gabi eh. Kunya unsa may problemahan nimo kabagohan ni o. Mo gani no, wala ko'y problema ani. Ang problema nako ang kaning sa baba. Ay, kuan man god Agent Boyet kanang wala na ako na withdraw ang uban kwarta mo nang kanila ako napatahi. Sige ra. Ay nagkabala ka kay nagpatahi naman ko. Ha, ulat-ulat lang ta ha. Sige, wala problema. Sa karon, kini lang sa Patay na sobra na ta kasi ba? kini lang sa. Sige ra. Agent Boyet, Saman. nay padulong diri. Yo, kinsa man na? Mandam. Unsa man kay Agent Boyet, unsa may nakabutang diha ah? Ngano dayon sa nakabutang diha? Agent 3, dili ko kabasa. Ikaw basa. May English ni? Oo. English day. Agent Boyet, Kinsa man na? tisa. Tarungon na ubasa. Basa. Pato na dito. Galas gabi na ko kunsa na. Tara. Tara. Agents, paminaw mo. Naamo diri karon kay na ako ipakontrata sa inyo ha. Unsa man na Sarge? Bagong misyon. Ay sabi? Parang wala pa may pang down ng uniform. Si Agent 3, Sarge. Wala gitarong withdraw ang kwarta. Ano ni? Agent Ray, ay pakingunana. Wala corrupt din sa tong ahensya. Bayot rin na. Wala. Di wala corrupt. Ayaw ka bala ka Sarge mo. Palit na may sunod si Mana Sarge. Promise. Pamahina mong duha. Tarungan ninyo ng misyon ha. Kay kining biktima, anak kong dato. Dismiss! Yes, Sarge! Stress. Agent 3, Agent Boyet. kinsa may atong target karon? Wala man tayo target dara. Nagun sa mga kanya. Bangon dia. Ikaw, kabuang mo no. Nagun sa mga kanya. Abi na akong natay target ron. Wala. Agent 3, asa man ito mga turon? Nano may gihatag nga mapa si Sarge Agent Boyet. Ang problema nako karon kung kinsa tong target. Tama rin no, kinsa man itong target? Tayo sa Agent Boyet. Tawagan ako si Sarge para mga itag picture man lang. Ha? Sige, tawagin na mi. Dali lang. Dali. Hello Sarge. Agent Ray, kumusta man? Sarge. Wala may picture nga. Kanang picture sa subject ba? Kaya para mailana mo kung kinsa mo ang subject. Picture? Wala yung katang picture? Gani, wala gani Sarge no. Mapara, kalimtano na jukay ka. Mapara gani mong nahatag. Sorry. Kinahanglan nyo karon? Oh Sarge, kailangan na mo ang picture. Palihog Sarge, may ihatag Sarge. Sige, send ako, asap. Karon dayon Sarge, palihog. Niabot na nagdala Agent Ray? Mauna na. Dali ka na, oy. Automatic man. Mura ba ka na naka-LBC flash? Kalas ka sa mula. Na! Pandamay. Puro bata ang nawong. Saan na ito pagkaklaroan na ron? Hello Sarge. Hello. Pila ganitong edad sa kanang amuang subject? 25 years old. 25 years old. Pero imong gipadala diri puro mga baby photos. Ano so pagkabalo na mo na Agent Boyet ani? Agent Ray, kawalo ko mga hawd kay mo. Kaya ra ka na ninyo. Sige na. Kay mga laki pa ko. Kabuang. Sige. Agent Boyet, ana si Sarge. Nga hawd man daw kayo ta, mao nang kita na dili bahala. Unsa man ta Agent 3? Manghula. Ani na lang Agent Boyet be. Ugma na lang nato ni pangitaon kay murag taas-taas gitag oras nga i-google ani. Oh good. Studihan na lang nato ang location Agent Boyet aron daghan tag mahagilap nga impormasyon. May pa Agent 3. Sige. Diri Dili siguro Agent Boyet, diri ka banda. Dili ko. Dili. Tanawa. Diri ka banda kay mubabag man ka. Mo gani nga diri ko para may protection nimo. Kaya dali lang be, tarungon nato ni be. Sige klaro be.
Kuha na yung ballpen na, kuha na yung ballpen. Kasayo na ana. Oh, diri ko. Oh, ana Dili mangguna. na po ko dapit. O, ikaw. Oh, ako. Oh, Oh, di ba? pastilan. O, diri ka banda. Wala ko O, dito. layo na kayo sa target. Diri ka dapat. Ano man, ana. Dili na. Ana. Sige, natagalis lalis na lang. Ang ako abang mo dire ko, dire ka para na kay protection. Kadi ka magkasinabot ang Agent Boyet. Dili mo ka maminaw sa ko agent 3. Agent Boyet, dugay na ko ani. Nag-una ko sa imo ani. Dapat maminaw ka sa ako. Kaya ako senior nimo. Ah sige, ngani na lang. Oh, Ikaw dali. na. Sa imo Sige, na diya ko ka. to, para maisa na lang na. Oh, sige. Oh. Diri ka banda. Oh, sige. Oh, diri ko. Oh, sige, diri ko. Oh, di ba tama? Sakto gid ka. Oh, kuya nakasinabot na Agent Boyet. Kasi nabot ta. Sige, bita na ba? Malitas pikas kay. Dito na punta mag-mapping. Ah, nata. Kanta, dili lang. Kaya ni Oy, boy. sige, sorry. Dali. Tara. Sa Agent Boyet. Diri dito mag-mapping. Sige. Dili ba kay basig kalaban? Wait lang. Ano walang dara? Oh, babasa rin po sel. Kuha mong ballpen. Dire. Unsa man na agent 3? Mapping kanino wala ka baluan eh. Wala ka din sa mana. Ay kabuang ka. Wala di ka kabalo ni kadugay na ni nga kanang mapi ana man oo. Ay, tama. na pari ko na po. Di ba tayo bari na Ako eh. Ana rin na. baluan na. Ito na. Sige, ilalom. Sige. Oh, ipataas kamay. Oh, ayaw ka kuan. Wagi ka sa bangag. Buslok. Mora. Oh, sige ikaw. Isuda ni agent 3 oy. Dili man ni Lexor Agent Boyet, sayo na kayo na ay busluta. Subay sa bangag ba subay, ayaw ka sumuhoy. Ah, lisuda. Isuda ka. Apit tayo Agent Boyet. Sige ba, sige ka ba? Tay, Wala guba tong mapa. yaw sa mo na ron. Kanan oy. Tara magpangutanan na ta. Ha? Magpangutanan kay guba man nimo atong mapa. Tara. Manglakaw ta. Magilis ta. Tara. Nya magpangutan na ta. Dita magpahinga ni kay mahalata man ta. Tara. Saan magalis si Boyet? Hello. Saan ako sa area? Oh. Ay kay bala ka, Sarge. Makitaan dyan mo ng bata, Sarge. May problema kay kauban ako sa Agent Boyet. Kamay mo ni kay kauban. Asa si Agent Boyet? Hello, Agent Boyet. Hello. Agent Boyet. Ang damay nakalimot siguro palod. Pakitaon sa nako sa Agent Boyet, Sarge. Kay ko ako ra isa, matiway jud ko. Lisod na way mapadayon sa YouTube. Sa mukha po ni si Agent Boyet. Oy dili man gud mag-tell gud kumuuban or dili asar po katong bata ato. Pandamay ako ra gyud isa karon. Kamay. Sabi si Pumusel. Let's go. Sudah mangitag kwarta sa YouTube, boy. Sama si Pumusel. Nawala. Pandamay. Pandamay. Kinsa mag-sige Pumusel sa kuha, ha? Tawagod sa ako si Agent Boyet. Agent Boyet! Agent Boyet! Agent Boyet? Di makontak si Agent Boyet. Asa ka to? Paminon ako nato sa iyang lungga ba? Tuon sa nako. Torong buang oh. Naggitar-gitar naman ni noon. Pandamay din si Agent Boyet. Puso pa ba ang arana? Marahil ikaw ay nagtataka. Yahoo! Sino ba to? Mukhang gago! Agent Boyet! Gago! Anong karoon naman kaasa makagikan?
Pilan, mutana pa ka. Agent Boyet, ako rin siya sa misyon no. Nung saan naman ka, nag-gitar-gitar ng mga dre. Kapoy na ko, Agent Trey. Tama na. Unsay tama na, Agent Boyet, na kulang pa 9 minutes. Agent Boyet, sige ba pangita mga bata ni Mudra sa barangay Misaoy o asa na daw ka? Aw, mo ba, Agent Trey? Sukay din nato na. Suki ganino, mo ginapangita kanila kay wala daw tay kuan ka ng shoot, wala tay upload. Ang sa pwede kayo upload ta. Muna Agent Boyet, kailangan na natin padayon ni nga episode. Kailangan na to makita tong bata nga ginapapangita ni Sarge sa tuwa. Nahunaon sa nako, Agent Trey, ha. Kay katong naaging episode, imura kong gipasagdan. Mo ba? Asa to? Tanawang replay. Ate, bangin mo ni. Agent Boyet! Agent Boyet! Iskot kay Agent Trey. Biyaan na mo ko ni mo. Mao na, Agent Trey. Mo, galasgop. Agent Boyet, pasensya na Agent Boyet. Hilay na. Tulo na po ni Mang Lord, Agent Boyet. Ayaw si Gugul sa kubak. Agent Boyet, adre na lang kumugunit, Agent Boyet. Ayaw na, kay maguba ang gitara. Agent Trey, panawag sa kang Charles. Nga ina nga dili na kumutrabaho. Agent Boyet, anong di naman ka mo trabaho? Nagka na mo guys lagkas dito. Maong dito sa kula Mr. Lim. Mao ba Agent Boyet? Tawagi. Sige, tawagan sana ako si Sarge ha. Hello Sarge. Yes Sarge. Sad nga balita Sarge. Di na daw mo trabaho si Agent Boyet. Dito sa Dasela Mr. Lim. Daghan na daw kay Mugkas diha. Mo ba? Ofera ni mo. Copy Sarge. Agent Boyet. Ano po niyang style nga mawala-wala ba? Agent Boyet! Boyet! Oo, ato lang Mr. Lim. Samay ka si Agent Boyet pa. Murad siya sa gumura. Amaw yun nga bata. Pastila, pandamay. Agent Boyet! Nako sa mga diha! Ang damay, dili pa yun mo tingog! Agent Boyet! Dali ha! Magwa kong hagdanan, bantay lang ka, mawala ka diha. Kamay ganit si Agent Boyet, bagay surang-surang radyo ko ani ba? Ang damay, yun nga bata ni si Agent Boyet. Sabi no! Agent! Pandamay, nawala na sad! Ang lood yun to ba? Kabalo na ko asa siya. Katong mga ginatuan na mo ka na ng luod siya. Panas! Agent Boyet! Agent Boyet! Pandamay. Huwag yun si Agent Boyet ba? Kameraman! Kita ka ni Agent Boyet? Wala lagi, boss. Wala kita Agent Boyet nga naman. Wala man ni Agi dire. Wala tao sunod-sunod naman ka sa ako ano? Susunod ako semua. Tara, panas na ta. Pandamay paminon yun ako ba na agad si Agent Boyet dire mga agents. Sudlo na ako be. Ay, kaysa. Di ko pwede magingani. Magilis ko kay maligo sad ko. Tuwara yun yung ama oh. Nagunsa kaya na diha. Tama yun si Boyet. Ang luod na lang, kadabito na lang siya ang luod. Taman, awa mo! Taman na!
Uy, ginawa! Napabuang bataan eh. Agent Ray! Watch me! Watch me! Ang damay ka, mamuli na ta ba? Agent Ray! Pagdamay, nagdula-dula pa oh! Damay, makaibog. Buwamba ko.